Ang miyaga ng nasayran. Gibati kauwaw sila silyon na ugan tungod sa gibuhat ni Rafi nga pagsukmak ni Rosel ug masangil nga hangol ang nawahi. Pag-abot nila sa bay, daling sudyaan nian ang iyang manghod. Pero masukanon ni noon nga namong si Rafi nga dili na siya mosugot nga maadto pa si Rosel sa ila. Samtang sa laing bahin, igo lang gihatod ni Rosel ang iyang mama kinanawag ang ilang coach nga doon na sila celebration. Si Rafi sab gitawagan sa iyang mga ka-teammates kay magsaulog sila bisag pildido. Unya ipauli na sa Rosel aron makatawag dayon siya niyan. Mga kasama, niya ang laing sumpay ning bagutang sugilanon. Dili ko ikaw hilakan. Magdali ko sa pagpauli kay manawag para ba ko sa undar. Hoy! Uun sa to. Ayaw na magsusi mga auto! Si Rafi? Kinamagsuday ko sa auto. Dili pa karon mahigayon nga magkaabot ang atong kainit, Rafi. Dalawan! Puti ditlog! Huwag na kumabti na. Nagbaw mo doon siya nga. Ako'y nanuwag niya. Eh, milingi man. Pero anong, may dali mo siyang suot sa iyong auto. Dali ka nang nagpabulot padagan. Ano man? Nadlog siya na ako? Dalawan mali eh. Unya, wagid pa minawa ang hangyo sa akong ate. Litsi! Makalagot! Ang akong cellphone, tingali si Darla ron. Si Darla yun. Niabot na di ay ka? O, Dar. Diyan ako sa amo. Ay, salamat nga nakauli ka na. Dar, nakita na ko si Rafi. O, midali sa doon lang ko. Unsa? May nahitabo ba ninyong duha? Kung ako pa siyang gihuwat, lagmit doon agad. Pero midali kong sakay sa akong auto kung nagpalayo ko niya. Di na ko gusto nga makadapat pa siya na ko. O kaha, ako'y may makadapat niya. Salamat, Darla. Daghang di kaayon salamat. Sultihi lang siya, Dar. Nga nagpalayo ko niya. Wa ka na magpasabot nga nadlo ko niya. Di lang ko gusto gubot. Naibaw ko, anak Darla. Og ilhon kong utang puot. Nga, huwa mo pagtubay sa kainit sa buot ni Rafi. Wa ko'y tuyo nga maguba ang mayo namong relasyon ni Rafi. Wa lang siya makasabot sa akong gipakita sa duwa ganiya. Kalimti na lang na, Darla. Mituo mi si Mama nga gusto kang mutabang ni Rafi. Pero, di buenas ka lang yun. Dar, ayaw ni mo ang rason ha. Aron maguba ang atong relasyon. Naibaw ka yun. Unsa ka kamahal alang ako. Dili, uy. Dili si Rafi ang makaguba sa atong relasyon. Sa duha na kagugma. Makasuod ka ako sa inyo kung naang imong manghod. Of course. Welcome ka diri sa bay, Darl. Sa ako nang gikaingon nimo, nakasabot si Mama nga nung ingon ni adto ang nahitabo. Salamat, Dar. Unsa man, na-enjoy ka sa inyong party? Enjoy sa, pero sa mutong tato ka-enjoy kung kauban ko pa ikaw. Ipagarbutagin ka sa akong mga kaubanan. Nga ikaw, mga akong inspirasyon. Nangatik sad ka. Bisag ka no, Sadar. Di ko mahimong ipangatik ang akong pagbati nimo. Basta, ini-graduate na to. Ang atong kasal, maugi ako ati manon. Your wish is my command, Darl. Maugi na yung makapasamot sa akong love ni mo, Dar. Ako sa man, katuogon ka na? Ikaw mo ay akong concern. Di ka po'y ka natingali. Nagduwa baya mo ganiha. Unya, may celebration pa kyud. Sige, mga taon na tanar. O, ugma, anaon ka na ako ha. Awayan tagit ka kung dili ka maali. I love you, Dar. I love you more, darling. Wa pa day ka matog. Nagpaabot magugos sa tawag ni Darl, ma. Unya, nanawag na. Mm. Unsa man, wa sila makita si Rafi? Wa ba'y nahitabo? Ay, sa diha mo sa kay naunta siya sa auto, gitawag siya ni Rafi. Unsa? Unya, unsa may nahitabo? Naglikay lang sa gubot si Darl, ma. Inungdan nga midali siya sa kay sa auto, ug nisirit sa pagpadagan. Ay, may noon.
Pero nganong dito man sad si Rafi? Nagkapareha di ang venue sa ilang celebration? Amot lang sad, ma. Naibongga ni sad ko. Pero bilib lang ko sa akong Darl. Naglikay siya kupot. Hinungdan nga iyang gibiyaan si Rafi. Suko na sa bruntong imong manghod, nag-abot adto. Kinahanglan nga pahimatngunan ko na si Rafi, ma. Dili maayo nga iyang unan si Darl. Tingalig dili sa bunya makapugong ang akong Darl. Oh, maulag eh. Pero sige na, katog na lang. Ay nalaguwat sa imong manghod. Ugma na siya pakiksultihi. Kanang mawa na ang kainit sa iyang o. Dili, ma. Anak. Kinahanglan nga masayod si Rafi nga naglagot na ko sa iyang gibuhat. Oh, Rafi. Unsa na gud rong orasa? Tungod itong agol nga Russell. Mibalik ko sa grupo. O gitagbaw ko nga kung kaugalingon sa bino, ma. Rafi, sobra na imong kaabusado, ha? Bugin na mong Darl, uy. Gawas nga hangol. Alawan pa yun. Kung midali magbiya si Darl mo, kana tungod kay naglikay lang siya gubot. Ngano bang naliso magmaayo ang imong utok, ha, Rafi? Unsa man, naglisod kog bayad sa imong tuition fee? Hinungdan nga nagpakabuang kagyud aron mamahimong varsity player sa inyong eskwelahan? Iyang gipatay nga ako pangandoy ba? Abi ko magipahimang nuan mong daan sa nag-organize sa basketball nga ipatigbabaw ang inyong sportsmanship. Nga naman sa ko magkagmapildi. Tugod na sa kong pangandoy, te. Sa kong pangandoy. Pero, gipatay na tong hangol ang mao kong pangandoy. Rafi, ayaw kalimot. Dugay na ang ilang relasyon. Og naghisgot na sila kasal. Sige, ko na lang kasalay. Di ko masugot. Ug unsa may imong katungod aron mo babag, ha, Rafi? Katandong di ka, te. Kitsa'y bililot sa imong kinabuhi. Ang imong uyab o ako, imong mangod. Rafi, ayaw papili ang imong maguang, ha? Wa kay katungod nga manghilabot sa personal niyang pagbati. Sige! Sige, siya mo pili, ah! Mubiya sa ko din sa ato. Huwag di na mo makakitan ako. Rafi! Anak! Basta, manay ako desisyon. Rafi! Rafi! An! Ayaw na lang pamugos. Nakainom ang imong manghod. Hubog. Busa away klaro ang iyang panghuna-huna. Mahal ko si Darl. Nakasabot ko sa imong gibatian. Pero may solusyon ra gyapon ning maong kagubot. Sige na, nak. Sleep well. Ugma na nato pakigsultihan si Rafi. Good morning, son. Sit down. Thanks, ma. Oh, my God, son! Ngano, ma? Wa ka ba man namin? Una ka mo anhi sa komedor? Mao pa'y pagmata na ko, ma. Milagom ang gisukmag ni Rafi. Really? Panamin ragod, aron imong maklaro. Son, that's bad. Kabala kayo ni ma. Mawara ni. Kung dili pa lang siya manghod ni Ann, ako gid siyang ikiha. Ma, ayaw. Gamay ra ni. Mapatch up lang ni namong duha ni Rafi. And besides, ikaguol sa akong dharma kung padakon pa nato ning maong kasuha. Kinahanglang mapatch up gyud ang inyong problema ni Rafi. Okay, let's have our breakfast. Sa'yo lagi ka nagluto, ma. Oh, waghapon ra mo'y klase. Sa Lunes pa, ma. Si Rafi? Ay, natuog patingali. Wa pa man mo gawas gikan sa iyang kwarto. Muanira ba si Darl? Gusto ko magsulti una mi si Rafi. Tingaling maghagi sa sabon niya siya. Ani pa din ni magkagubot. Tingalig na huwasan na siya sa iyang kahiubos. Kinahalan nga makigsulti una ko niya, ma. Hinuon sad. Angay sad gyud mong magsulti, nak.
May init tubig na. Unsa may gusto nimong kutahon? Kape o gatas? Ako na lang, ma. Ang importante nga magkasulti mi si Rafi. Oh. Oh. Sakita sa kong uwi. Kasi klasim ko lang akong nainom gabi eh. Ma! Ma! Murag si Rafi man ron. Ariyas ako, mabe! Ay, supra naman sa bling tawana. Ayan na lang pagreklamo, anak. Ako nang ato ng imong manghodan. Tingali kung saan na sa'y nahitabo niya. Oh, sakit ka sa kong uwi. Rafi, abliya po tahan. Di mo magito ang kahan. Kadiyo lang, ma. Muna kong malipong. Sama di ka. Kadiyo lang. Muram gyud matumba ni da. Sam ni nahitabo na ko eh. Ni Aistol, mo ni akong gamiton aron di ko matumba. Naunsa man ka? Sakit kay kong uma. Oh, mauna. Palabi man kag inom gabi eh. Na, higop nag-init. Bino lang, ma. Ha? Niyabag ka? Why sud ng imong tiyan unya bino mo imong imnon? Mo mo ko na itambal sa Uber. Gawas din he Rafi, aron makahigop kag init. Painitin ng imong tiyan. Sakit kay kong uma eh. Purang mabuak. Unsa gani mahitabo na ko. Katog yung hangol nga Rosil mo akong paninglan. Buhaton gyud ako ang tanan. Aron magkabuwag sila si Ate Ann. Wow, ha? Palusyangin gud ay ko nimo, Darl, ha? Ako nang gibayaran kining maong luti, Dar. Og anita dinhi maghimog paraiso. Imo na nagibayaran? Yes, Diin ka magkwarta. ako ning tinigong. Ay naon. Gitawangan ko nila ni Papa ug Mama. Imo kong gisurpresa, da. Mao man gani untay akong tuyo nga tukuran ko ni Bay. Og anak ka na makakita iniguman sa tugasal. Kay idiretso ka man ako dinhi. Mao ba? Tungod sa kabugnaw ning dapita ug sa kalayo. Wa tay laing buhaton gawa sa pagsigig panganak. Imong lagi kong palusyangin. Ikaw ba? Sige lang yung kagreklamo nga malusyang ka, eh. Tungod kay gusto kong daghan kay anak. Di na may tabo. Nganong dili man kuno na mahitabo be nga sigihan man ko nimo pamabdus. Okay. Ingon ani ni. Magtag sa magyaya ang atong mga anak, o di ba? Pero bisag matinuod ang imong kahadlok nga malusyang ka. Dili mo usab nga akong pagikukman nimo. Tinuod. Cross my heart and hope to die. Uy, simbak ko no. Mahal gid kay ko sa akong Darda. Pero mas labaw kung nagmahal mo, Dar. Kung anay ta din ni Mang Muyo, malayo na ko ni Mama. Oh, ato siyang dadon din eh. Unya, si Rafi? Ato siyang dadon. Nagunahon na ka sa among feud ni Rafi sa among panagbikil. Dar, mawara na eh. Mawara na. Sa nga tungad to, madawat na rin ni Rafi ang iyang kapakyasan. Maayo unta, Darl. Nangantira ka to nga dili ka pasudlon sa bahay. Musugot sa deka? Di, uy. Pero, mahadlok mangguko nga magkagubot na sad mo. Okay lang, Dar. O mga pila na lang kabuhan. O graduate na ta. O guwa na yung makapugong pa sa atong kasal. Hain mo des, Ate Ann, ma. Nagkuyog og si Rosel. Nga nung misugot, magama? Nga makuyog si ate nga itong hangol.
Gusto na ko sa pagsige ni mo ginganog hangol ni kuya ni mo, Rosel, ha? Kaya hangol bitaw siya, ma. Ug kay hangol, di na kumutahod niya. Rafi, nganong dili ka man makadawat sa kamatuoran? Tungod kay nahibaw ko, ma. Nga gibinuangan lang ni Adtong Rosel ang akong maguwang. Gawas ni ate, doon na siya laing uyab. Nagtuo kang mutuo ang imong magawang sa maon imong pasangil. Dili pa sangil akong gisulti ni mo, ma. Kung dili papasangil, nganong karon ka man lang musulti? Tungod kay napildi ang inyong team? Dili lang ko gusto nga mag-uol ang akong ate. Gusto na, Rafi. Gusto kay kamatuoran, ma. Gusto na lagi. Maura niya nakadaot ninyo. At ito na hinon mumutuo sila yung tao. Tanawa ni ma. Tanawa. Tanawag mayo, ma. Kung pasangil bang akong gisulti. May babae nga giagbayan si Rosel. Ako na laing uyab ni Adtong Rosel, ma. Rafi, nganong karon ka man lang mapakita ini? Di mo ko gusto nga mag-uol ang akong ate. Pero karon, ma, dili ko gusto nga buangon lang ang akong maguwang di atong tawhana. Pangitaan kog hustisya si Ate Ann. Imo nang ipakita sa imong maguwang? Unsa man ma? Kinahanglan mailhan nagmaayo ni Ate Ann ang gituan niyang buutan niya uyab. Anugon? Nganong anugon man? Wa inon ta mamalit og pagkaon na aron magsaho ta dinhi. Oh, tuod no. Nindo tingaling kan andi ni Darl, kay bugnaw man. Mulang? Aun sa man? Mamalita, ha? Layo nindo pita Darl oy. Kun maatupat na sa syudad aron mamalit og pagkaon, mapas mo ta. Mao ba? Unya, wa ka gutma. Man, mikaon na ko ganiha sa dayon natong pagpanlakaw. Oh. Oh, may pagtingang ako mo cellphone, Darl. Oh, si Mama may nanawag. Doon na kayo na ito ba sabay? Tubaga dayon dar. Tingaling naghimog milagro si Rafi. Ma? Nanawag lagi ka? Madugay pa mo sa pagpauli. Oh, madugay-dugay gid ma. Ano man unta? Doon na lang unta ko importanteng pakigsultihan nimo. May tungod ni Rafi, ma? O, sa man, naghimo na sa Chik Milagro? Nanghagis diha sa ato? No, dili kini mahitungod ni Rafi. Bahin sa ulsa man diay na. Sagdi na lang. Hain man di mo nga madugay pa man di mo sa pagpauli. May gipakita lang lugar ang akong Darl, ma. Layo-layo gining lugar, ah. Kung maon na, huwaton ka na ako. Ma, hain ko na si ate. Nanuroy pa kuno sila si Rosel. Ma, naada ay doon mo si Rafi? Abi na cellphone mabi. Ako'y magisulti ni ate. Ayaw ha, Rafi. Ayaw pang hilabot. Kinahanglan masayo na si ate, ma. Ma? Unsa na gisulti ni Rafi? Oy. Sige, iha. Kung mahimo, pauli na. Ayaw na mo pagdugay si Rosel. Sige, ma. Ako ngayon si Darl nga mamauli na mi. Bye, ma. Bye, anak. Ma, ano nga man mo ihatag na ko ang cellphone? Aron, ako na lang sulti ni ate. Bahin sa kabuangan ng iuyab. Ayaw pang hilabot. Pasagdi nga ako'y makiksulti sa imong maguwang. Darl, mamauli na ta. Pagkani ko puling mahigda sa imong sabakan. Wait, tingali ba yung kumangan ka dihag uhipan, ha? Uhipan, gyud, ha? Dali, dar. Tupad yung tag-ika. Dali. So? Yan, no? Tingali to na yung makakita na to dinhi. Makasaway yun. So may lang ikasaway ba? Nga nagbinastos na rin na bitaw. Para makigtupad lang ko nimo bastos day. Dar, kung makasal na unya ta, di gyud ko pulaan nga makigtupad din. Masuko-masad ko kung adto ka sa lain makitupad. Silusa din akong dar, ha? Ako ginagtambalan ng pagkasilusa sa maabot akong wife. I love you, dar. Love you so much. I love you too, Darl. So much. Dar. Darl. Darl. Yarig malimot pa yata.
pa ba yata makagraduate? Ay, sorry, Tar. Di magkikupulaan mo eh. Bantay bitaw kung maminyo na ta. Tingali imo lang kung sakano ka naugan ha. Di oy. Gusto ra ba kag dagang anak? Tingali gini panghilak sa atong mga anak. Unsa man? Imo lang kung pasagdan nga mapahilom nila. Uy, di ginamay tabo, Tar. Ikaw o ang atong mga anak mo ay akong kinabuhi. Okay, dali na, Tar. Ihatod ta na ka sa inyo. Naayo pa. Aw, una ko ikaw ihatod sa inyo. Mga uno na ta, okay? Kaya ako ba kasimot sa kahumot sa sudan ining maong restaurant? Wa gyud ko bati ag kagutom. Nabusog ka diya sa atong panaguban. Oh, of course. Ikaw sa mga akong kinabuhi, darling. Anong katawa mo ka? Di ka matuo. Oh, bituo ko eh. Mo gani nga mikatawa ko kay nalipay ko sa una dumugi kanimo. Oh, Darl, imo na sa cellphone ang idating, oh. Kaya ha. Oh, si mama mo nanawag? Tubag ka na yun. Okay. Ma? Nanawag ka lagi? Hain mang karon. Dami sa restaurant ba? Nangaon ning duha si Dar. Ay, nanawag si Papa nimo. Kay paadtoon ka dayon sa opisina. Ha? Nga naman? Gusto ka man kahang makatrabaho ka dayon, human sa imong graduation. Ipa-training ka ni Papa nimo. Okay ma. Mudiretso na lang ko sa opisina ni Papa. Uman ko gatod sa kong Dar. Okay. Ayaw lang pagdugay ha, San. Oh, unsa man. Wa ba'y gibuhat ka dautan si Rafi pagkuha nimo ni Ann? Wa man ma. Sige. Gikan nimong ihatod si Ann, diretso na sa office ni Papa nimo ha. Dili na lang kumuhapit ha. Ayaw na lang, Darl. Kay padretsohon ra ba ka sa opisina ni Papa nimo? Para na gani sa itong kaminyo, Dar. Nagdali man sabgot ka. Oh, mailog pa nung kaslain. Magikog ko. Ikaw good, ha? Ako na lang abli sa bultahan. Darl, amping sa pagmaneho, Darl, ha? Maayo kay niya ka na. Unsa may mutuyo mga nanawag ka man? Doon ako ipakita ni mong picture gikan sa cellphone ni Rafi. Hain ang maong picture. Kini anak ko. Unsa may imong reaksyon niini? Nga sweet man kaayo nga giagbaya ni Rosel ka ng babae. Unsa, Ann? Kini? Oh. Ano may katawa ka man? Wa ka sakiti nga nagsudong ning maong post? Ma, anong sakitan man ko? Nga nakailam ako anong babayhana. Nakaila ka? First cousin na ni Darl, ma. Close friend na nako. Ingon gid sila ni anak kung magkita. Unsa? Ay, oh my God. Abi na kung unsa nang isyuha nga nanawag ka man ako, ma. Not alarming, honestly. Maayo kun mao ka na. Sakitan bayasad ko, anak. Kung sakitan ka. Muhilak sad ko kung muhilak ka. Ma, naibaw ko. Unsa mi nimo kapinangga. Pero akong ipasalig nimo nga dili mahitabong muhilak ko sa kilalan sa akong Darl. Salamat kung mao ka naan. Ay, ang imo lang manghod mo'y akong gikabalakan. Murag wa na may katapusan ang iyang kasilag ni Rosel. Ang ako lang nakonsueluhan, ma. Kay wa gyud magdumot si Darl ni Rafi. Ingon siya, moabot rin ko na ang panahon nga mahuna-huna ra ni Rafi ang iyang mga kasaypanan. Swerte ka nga nakabaton og boyfriend nga buutan og masinabuton. Ang ako lang nahibudngan. Nganong nakakuha magpicture si Rafi nila ni Rosel ug sa iyang igagaw. Kauban magunamo si Rafi, ma, sa dihang nakikita si Darl sa iyang igagaw. Mao magudon tay gusto ni Darl nga makasuod sila si Rafi. Ay, kinigyod si Rafi. Naghasol-hasol lang gyud sa akong balatian.
Na, sige. Ayaw tug-ani si Rosel nga nangutan ako, ha? Bahin sa maong picture. Hain man si Rafi, ma. Milakaw man to. Muadto ko no siya sa eskwelahan. Bisag way klase? Wala lang ko magsusi. Ma, mahimo na ko mo pahuway? Oh, sige, anak. Pahuway na. Mapagani paglingkod ako sa kong lamisa. May nanawag dayon. Uy, si Mamang Lenny. Siya mang nanawag na ako. Sa kay Tuyo ani. Hello, Ma? Nanawag lagi ka? Hain ka naman. Diyan ako sa kong office, Ma. Unsa? Doon na ka na office? Bitaw, Ma, for the meantime, gamito na ako ning maong office. Ingon sa Papa. Kinahanglan ko nung maganad-anad ako. May puruhan gyud ay nga ikaw mo imupuli ni Papa nimo. Imposible kayo na mo eh. Grabe ang management ni Papa sa iyang negosyo. Abot, makaapas ba ko sa iyang strategy? San? Kinahanglang magpakitang gilas ka gyud sa imong amahan. Magminyo ka na ra ba dayon? Ma, akong gida si Dar sa luti nga akong gibayaran. Honya unsa man? Nakagusto si Ann? Primero, gilaay siya. Pero ganahan kay siya sa kabugnaw sa lugar. Daghan gyud unya mig anak si Dar dito, Ma. Kay gawas nga bugnaw, way makatugaw sa among romansa. Oy. Romansa na imong gihuna-huna. Wa nimo problema ha ang kalayo sa maong dapit. Insured ang mga tao nga nagpuyo dito, Ma. Unya simbakog doon ay emergency. Sa pagunahunag emergency mo, eh. Ay nganong adto pa mangyud ka sa layo, son? Dili di ay sa ato. Dili man tingali samok ba? Niabot na sa subdivision. O kung imo ming biyaan, kami na lang duha si Papa nimo ang magpuyo sa ato. Okay. Unya lang ta magsultian na, Ma, ha? Doon na pa ipabasa si Papa na ako. Okay? Ako na lang manawag ni mo, Ma. Maayo kay niya ka. Nga naman, te. Na ako ipangutana. Usa may mong purpose nga imong gipakita ni Mama ang litrato ni Darl uban sa iyang cousin. Nagkasulti na mo sa mama? Maoy tubag ka ang akong pangutana. Unsay imong motibo nga imong matong gibuhat? Gusto na kong gubon ang pagsalig ni mama sa imong Darl. Unsa? Wa na ko'y gusto niya, te. Dili na ko makatugot nga siya'y imong ikadayon. Kay nasilag ko niya. Dili imong kasing-kasing ang nahigugma sa akong Darl. Imo ko manghud. Ngano mo day kung manghod ka nako? Makatugot ka? Nga magsige lang mo niya mig-away, ini kaminyo ninyong duhat, eh. Giingnan na mo na ako, nga dili ko siya madawat. Dili ka makabuod sa akong desisyon, Rafi. Ayaw palabi sa imong pagdumot, kay mao ni makadaot sa imong pagkatao. Iyan ang gipatay ang akong pangandoy. Busa, magpaabot pa day mo nga, mausab ang akong pagtanaw ni atong tawhana. Dili si Dar ang nagpatay sa imong paghandoy. Ikaw ra! Ikaw! Wa na ka may batasan, Rafi. Nakahimo ka sa pagsukol sa imong maguwang. Di mo sa niya buwagan ang hangol. Dili ka basta lang mapabuwag nilang duha. Dugay na ang ilang relasyon. Nakagamot na ang ilang pagbati. Mag-antos lang si ate, ma. Hilam diya, oy! Ngano nakahimo ka man sa pagbutang-butang og sa, ha, Rafi? So may butang-butang, ma. Igagaw man lagi ni Rosel katong babay nga iyang giagbayan. Unsa igagaw? Igagaw mabuntag. Unya sa gabi, magkinabaw. Ano bastos naman kay ka, ha? Di man ka mutuon ako, ma. Ang imong maguwang mo ay misultin ako. Ma, gipanalit na lang ni ate katong hangul. Aron di ka masuko niya. Pero dili tinuod nga igagaw sa hangul ang babae nga iyang giagbayan. Lain to niyang uyab. Husto na, Rafi. Sige, laban magiging ate. Wako'y mahimo. Basta, ma, may laing uyab ang Darl ni ate. Nakapausab gyud sa pagkatao ni Rafi ang ilang kapildihan.
Kumusta ang imong pagtrabaho sa opisina ni Papa nimo? Exciting, Dar. Ingon day niya na ang mutrabaho, Dar. Magbato ng respeto sa iyang mga office mates ug malipay ka di ay kung matapos mo ang task nga gisangon sa management. Tingalig dili ka na ganang mo eskwela, ha? Ha? Of course not, Dar. Dili ka daling ma-promote kung kuwang kagaybaw. Gusto ko nga ako mao'y mupuli sa pwesto ni Papa sa kumpanya. Imo din kuhaan og responsibilidad si Papa nimo? Dar, nagpaingon na si Papa sa pagkatiguang. Ug moabot ra niya ang panahon nga magpahuway na siya. Nga ang ilang buhaton ni Mama, maglingaw-lingaw na lang. Ug ako'y iyang binlan sa among negosyo. Kasaligan man sad ka, Darl. Mo'y gitrain ni Papa ang management. And I will never fail my father. Tingali payag imong mabiyaan ang imong pagtuon, ha? Akong giyangyo si Papa. Namusuod ko sa opisina kanang wa ko'y klase. O kung sa'yo ko mo pauli. Unya, wala di ay unya kay panahon para nako. Dar, di gyud na may tabo. Karon gani nga niya pa ko sa opisina. Nanawag na magani ko nimo tungod kay kimingaw kay ko nimo. Atik. Bahala nag-atik basta tinuod. Ito, Dar. Mingawon ba ko nimo? Naapa ka sa office? Oh, diya pa kay diya pa mas Papa. Aun sa man, gusto ka mo ari? Dali, apasan ko. Ayaw, uy. Makasamok na ko nimo. Dili ba yun? Aun sa man, kuhaon ka na ako? Pagpuyo, Darl, ha? Gabiin na lang pa. Tingali, dili ka makatuon. Uy, sa Lunes pa ang atong klase, right? Are you sure di lang ka mo ani? Ayaw lagi pamugos. Mapahuway kog sa'yo. Unya, ikaw sab. Inig-abot ni mo sa bahay. Panihapon dayon. Unya, pahuway. Yes, Dar. And thanks for your concern and your love. I love you, darl. I love you so, so much. Kaya na itong magkauban, Dar, eh. Sus, pila na gani ka adlaw nga may klase? Dugay na di ay na? Kaya ganahan ko nga makita ko ikaw kada adlaw. Eh, alibaya pulaan ka na ako ka. Dili, no? Okay, klase day. Oh, Rafi, Huwag pa kay klase. Naniaram ka din, eh. mag-upagani ko may abot. Dali na. Oh, Rafi! Ah! Ayaw pag binastos niya. Doon na ka man kay klase. Lakaw na sa imong kwarto. Rafi, nasuko ka gyapon ako. Baunon ko sa kong kamatayon ang kalagot ko nimo. Usa? Ayaw na pag-adto sa amo, ha? Rafi, gusto na ha? Ayaw pag-ibog iskandalo din eh. Dark, ako na lang mo biya, aron mo anay gubot. Manawag ra ko nimo. Huwag na ko makailan mo, Rafi. Kung gusto kang tahuron di ka, de, ayaw na pagduol niya itong tawhana. Magkupagha ang among relasyon ni Darla. Tungod sa akong manghod. Dar, mura na minunog, wa na tayo kagawasan. Darla, Ganiya, sa dahil mong sakay ng auto, nagpanlingi ka. dili lang ko gusto iskandalo, Darl. Ganiya, sab. Midali ko biya kay tingaling magkagubuta dito. Abi ni mo, Dar. Kasukmagon ako ni Rafi sa diyang iya kang gibundot. Gikagool niya nga dili matuman ang iyang pangandoy nga mahimong varsity player. Dili na day ko makaadto sa inyo. Darl, Musugot ka nga ang long time relationship nato tapuson lang ni atong Rafi. May kasal pakahang mahitabo nila ni Rosel ug Ann. Mga kasama,
at tangi ang laing pang mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Dili ko ikaw, hilakan.